Misan pa man tuod napatyan mi sa among executive director, sa among magtutudlo, nga among giila nga nagmahal ug naghatag ug maayong kaugmaon kanamong mga lumad, pero dili gihapon kami mahugno, magpadayon kami sa among nasugdan nga edukasyon, ipalambo namo kini sa alang sa among sumusunod nga mga kabataan aron pud nga maedukar.